asa kang balay sa tagiya ni siya. Bay, walo ka sa balay ni Kuan, Inday Baduday. Inday ba duday? Doy, kana. Mao na bay. Sige bay, lamat bay ah. Way blima na. Ma'am, may hapon ma'am. Oh, unsa may ato? Ma'am, namo kay order nga gipa-deliver ma'am. Ay, naa. Pila kong bayranan. Ma'am, gamay ra man ni ma'am. Kalibo ra man ni ma'am. Sige. Salamat ha. Ay, sa isag lakaw kay ato sa may ablihan. Gang, naabot na tong order, gang. Oh, sige. Ablihin na. Sige na, ablihin na. Uy! Unsa man na? Usa man ni? Plastic man ni. Ma'am, sir, iguro gigo nag-deliver na ma'am sir. Tinunto man na. Ablihin pa karugang basi na may sugang. Ma'am, sir, unsa dito inyong gipa-deliver sir? Ang akong gipa-deliver. Unsa gito gang? Brief. Oh! Brief! Mao na mong gipa-deliver. Tanawa ko gang basi na dia gang. O kaya pa ginagang? O dara gang, may brief. Ano ba? Uy! Unsa gud taon eh? Gusto to nga brief? Branded to nga brief akong gipa order ha? Ngano mao man niabot? Gusto nga brief? Tinunto man eh. Sir, wag gigo kalibutan na sir. Iguro ko gipa-deliver na sir. Unya gang, nakabayad na ka ani? Oh, nakabayad na kuha na, 1,000. Oh, kita mo na? Balik ko sa 1,000 ang brief nga akong gipalit. Branded na siya nya. Maura ni mo abot busluton nga brief. Matay tinunto ni nani oy. Yan doy, saan man ni nato ron doy? Aw, wagi sila ang buhaton ni. Iuli niya ang kwarta. Sir, maluoy tong ko sir. Ayo tong sir. Iguro ko na nang buhi sir. Wa ko kalibutan na sir. Doy, walang yun kailangan mabuhat na doy. Uli lang din ang kwarta sa kumbana doy, kay high blood din niya kumbana. Ma'am, maluoy tong mamoy. Dako pa kay ko baril nun sa kabit mamoy. Na, di na magsilbi nana. Doy, iuli gid ang kwarta doy. Iuli kita ng kwarta doy. Lagutan ko doy. Iuli kita ng kwarta doy. Yun, saan man ni nato ron doy? Ma'am, di na mahimo mamoy. Na-release na sa mong kumpanya ma'am. Maluoy tong mo mamoy. Doy. Iuli gid ang kwarta doy. Iuli lang kwarta doy. Sir, maluoy tong ano ko sir. Nalbaho, ginarong sir. Gi-release na ng kwarta ba sa kumpanya niyo. Wasa ko kabaw nga mao din ni may tabo sir. Unya doy, ug di na mo iuli doy. Kay balo ba ka doy ka ng kwartaha doy? Ni order lang ito kung briefa doy. Kay wa ko'y brief lain doy kay lagi branded. Na kay balo ba ka doy di nagi kang kwartaha doy? Ako pa taong gibaligya ang akong baka doy. Ha? Baka doy 5 kabuk doy para lang makapalit ko nga brief doy nya mao ra ni mo abot doy. Ha? Gisay nga brief. Di na magsilbi doy. Unsa man yung kumpanya doy? Di na magsilbi na ni gang. Unsa man tanay gang? Ha? Kinahanglan gid doy nga imo na iuli doy. Di na magsilbi na ni doy. Kay dako ikaw sakripisyo ng kwartaha doy nga ako ibayad mo doy. Doy, kinahanglan yun na ni mo iuli ang kwarta doy. Pwede man na ni mo i-report sa inyong kumpanya doy. May gani, buti ka pala kuha doy. Ikaw, saksi dit ka, tanawaw, brief o, busbuton. Na, ganahan pa ka mo sulo ba na? Sir, ginalagin ako yata ang kwarta. Sir, kay ako'y makatapalan na sa kumpanya sir. Unsa gud tay dili iuli in town? Unsa man? Unsa may gusto mo? Ayaw, gang! Magbandak ang dugo. Ayaw, gang! Ha? Unsa may gusto mo? Ha? Ayaw na kwarta. Ha? Sir, unsay gusto nimo day? Uyawa mo. Ugal mo eh. Gang, musukol. Musukol gang. Ayaw, Unsa may gusto mo? Ayaw, gang! Unsa man? Ayaw, gang! Ayaw! Gato ka sir. Dito ka suklan sir. Maot pa kayo namong naong. Samot ginagamaot. Igo ka na yung kumo lagi. Mao ba? Dong, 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 dong. Lakaw na lang, dong. Nagpakaloy ko ni Budong. Lakaw na ka, dong. Dali, dong. Lakaw na, dong. Lakaw na, dong. Kana mo ganung banda ko. Puting suga. Kinsa? What's up mga ka-team paangat? Ayan, pasensya na kayo guys. Naabtan ni gabi ang mga shooting. So, shout out kay GCTV. Shout out kay Keep GTV.
Shoutout kay Jack Black Official. Shoutout kay Panerio GD. Shoutout kay EGE Vlogger. Shoutout kay Jorge George. Shoutout kay Marian Rivera. And shoutout kay Bibslin Bahas. And guys, kung gusto nyo po ang amuang video kung gusto nyo po ang aking video, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe at hit na rin po ang bell all icon para palagi po yung updated sa mga bagong uploads namin. Kayo, mayroon pa kayong shoutout? Yes, I know. Sige, shoutout. Shout out ko, Jordi Mandawi. Peace out. Shout out, Sheila Pisan. Ang pakaon mo tindahan, Sheila Pisan. At ang mga asin. And guys, maraming salamat guys. Bye-bye. Bye.